Ini. Kubin mo. Panay. Wow, tagim-tim. Oh my God! Wow! Lamig kayo? Wow, sarap. Mukbang time! Nauna na siya guys. Tao ni Michael. Hi guys, chay. Mga chay. Mga choy. Kitkiton. Mo ni batong makaon. Mo ni batong makaon. Di ni talabo oy. Kung nga mo kutsilyo, pwede rin yung anaon chay. Nakaludoan kita. Hey! Seriously. Ano ni pagkaano? Sige, magkita sa gamito na to mga ngipon. Magkita ba? Rub. Dara, ito ang pagkain ito. Ito ang pagkain ito. Kita sana inyong bahal inasan. Parehas ba ba? Hindi makita eh. Kito. Dara, yan ang pagkain na. Ganito. Bakit yan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Alaala mo kaya sa pagkit kita ginting. Oo. Na. Kito na nimo. Si Buta pang. Suka. Unya ko na. Tula mukha ko mo ana chay. Mo inom sa bani chay. Balay na. Unsa na rinola? Away gas ilan man. Ilan ba rinola kay nay ko andira. Nay hugaw. Nay lotop. Nay kana mo nag-inkon. Rinola man na. Pwes sami. Nice. Pwes sami manaw. Lami kayo. Tinuod ning bali na. Okay kayo. Okay kayo. Ikaw na kay ka-share din. Wala. Dai. Sabay ka mo. Imo pang Kulba ko iswaki no. Kutsara dai be. Serious kay Ay ko. naman gyud nila didi ha. Ano ka? Kaya bakit ano sila be? Learning posting. Kani. Kung wala mo picture pwede ni mo i-open og kutsara. Mo ni gamit sa kutsara pod. Ato na anaon. Ani mga chay. Pwede ka doon yung ipon, mga pangag na mo, pwede na kani. Ana to ni ana. Asawa man niyo mo junok mo yatik pa mo. Ano ni mga son? Replay kay. Mo ni siya ana ni mo na. Naon. Now we know. Sana all. Now we know. Now we know, ganyan pala. Ari na mga chay. Salamat sa sponsor. Richard. Mo ni gipakambog sa kumanghod. Gamay pa. Karon dako na. Sa una gamay pa karon dako na gyud siya oy. Sa una gamay pa karon gamay lang gyapon. Kaya ba rin nakuha na ganina na nagpako ni Michael. Di ba? Pasko pa ni gid sa aran. Hantod na lang na Marso, hantod na lang na Mayo. Gamay gahapon. Pero may na lang kay natuman na jud ang gisaan. Ikawat. May wa man hiskotan. Ya kung mukaon mo ani kailangan na jud mo ituba ha. Pwede. Taba. Tunga ba. Gara-gara ka. Ito ka. Kailangan na tuba, nag-vlog ka tuba. Tagay. Tugoy. Asa lagi sagot na? Oh, tugoy. Tugmay. Way baso. Okay na magpuli-puli mi guys, kay mga igsuon na mi guys. Way others di guys, way ubid. Okay ra na ha. Okay na magpuli-puli sa igsuon. Okay ra magpuli-puli sa igsuon. Unsa magpuli-puli ha ba?
Patong-patong pagkuha ka kay puli-puli ba no? Kami manday? Mo ni bali sa gol? Okay, kito nga. Mutagan po sa iyo. Hoy, dali mo diri ba? Kay basi mo gwapo mo diri. Dili ba dali mo duha? Sana all. Hoy, dali mo diri ba? Kay basi mo gwapo mo diri. Dili ba dali mo duha? Wala na, nanay ko. Duwa. Diri ba? Ano na? Dagan ko deh. Napala pa, Joey. Pagtunga mo, tanan. Tunga na yung tanan. Tingkog. Ikaw, paim na gamay dahil. Paim na ikaw. Pasuway sa mong 10 minutos. Salamat naman ah. Wala, uy. Ang kulpan, uy. Ang sinugba, sinabaw na. Ang sinugba, sinabaw na. Tatangkat mo, nagsinabaw. Mana. Natinuwa naman yung mga Ikaw. Si kaon kay mga timpla. Nanabang ang mga sudan ay. Sige, pero karon naka-ari rin na ang atong sudan kay tinawad na. Mga sobra tanan. Kada ba tayo buwan? Lamig kayo. Kasi ikaw nagdag ko rin. Kaya nagbida. nakuha ng ganun to lang. Sabi niya pala ba naman? Why Diyos? Itaw? Dasa. Durot nila. Kuan labat ko siya kung dito. Mabay ka Mag-calling ko, Lola. Huwag kang mahiya. Teknik wow. Ay, kung hindi mo isingin dito, sir. Ngayon, pag hindi ko ato, hindi ko ato. Cellphone. Okay, bawa na. Okay, tapos. Ano lang kasi? Ako na. Kag. Kita naman ako, kaya gusto ko nung magkaraan. Ay, nagbalik dahil. Nagkaon pa maninda. Sigurado patindahan. Dali sa! Hindi naman mo ginagnyara kay mga husa. Non-break na tindahan. Sigurado patindahan. Ang tindi lang, may musabos kumir. Halin dyan. Kantin nila. Nalang guwapo mo din ha? I-beauty day. Gonzales ba? Ba't yung mga kukuloy lang? Ari na siya pagkakita? Ay, naku. Ay, naku. Kayo, di ba tina? Di na rin nung. Atong rin nung. Inutang. Stop it. Get some help. Kalau inutang, ano ganyan yung pas?
utang bro. Kaya kan dong pero dong card. Inutang yung ako. Eh, dahil makadiya kaya magtagal. Michael. Richard, ako ito. Panuhot kay Luway ba? Ganina. Ako may pasagilan na pikhan noon kigwas. Panuhot kay Luway ba? Ato bagi pa do. Ari bagi pa do. Ana pinalingi padayon Richard padayon ko kita. Dula. Pinalingi ko Michael. Michael padayon. Di ikaw nung stick kanina. Kaoy. Gani na ra pagsugod og kaon. Dugay kayo kita jipre nga hagbar sa gyaka dia. Wa nga kabantay na sila ning hawa ni bunto dito. Makay ngam tom Diyos dugay ni undang ning ako. Giyakan. Naya, buda ni hilom naman kayo. Kaya ganin ang utod ka, Josh. Kasaba. Wala po. Wala na, magpinawala na tayo mga gani kayo. Hindi tayo kay ikaligo, kay bugnaw na po. Hala, oy, di lang untan makusog ang uwan. Sani, talis lang ba? Ay hadlok pag kang kusog nga di matawag Andre. Di, uy, mabawod man. Bawod mo. Unas na. Unas na? Pwede di, bahag bakuan, di day na makuan di ay. Out. Depende. Na may unos na. Masad ligso ka mo, bi. Dool na dapaw na mo ginunaw. Ay, ko diri ka na. Bali dia perlu tahu video. Nilili. Nilili jangan Nilili ini. Itungtung lang diha. Ako sa man hugasan ato sa dagat. Bantay gani. Bantay. Tos leblas madam okay. Nilandong naman. Madam dun kay nagjiwosos madam. Gihangan sa may tok. Ayaw ko ani mga kay ni suka mo. Nang tuba na ba? Yapo na bahalag ma tuwa niya cluster ba tuba. Dawa live view, awak like ka na. Balik ko dress na video. Babalik na to ni ato pagkaon kay ni uwa na. Ay di man na lang na ingnon mo ba nga. Dugaya din na nangabot hindi kani. Ko oy. Pero na eh. Ali te piling. Na dili. Dili ay. Na video dia. Dali. Palupig diha. Ay palupig. Pakita na kuan di pakita na kuan. Pakita na kuan di kana. Kada dali. Di ba ana mamo kasi kinuha. Hoy, post na kono.